Busy ni Maring pa hugas sa plato. 6:30 AM din ang Maring. Nalakaw ng mga kuya kaya silang papa mo dadak buhaton na yun ang panghugas sa plato. Ila ka ng kinanaan o nilatuan ni Papa PJ. Nadadali ko na Maring kay pag mata sa mga bata, nalahi na sa niya trabaho akong buhaton. Natimingan pagid Maring nga igo lang ko nakahugas mo pag mata ni Ate Miracle. May gani kay wala sinamok nag pinting-pinting daw siya. O si Maring nga mong baso colorful kaayo kay palagi panglabay sa mga bata o di siya mo kuan dili siya matipak. O daw ganan sa ko sa color Maring kay aside nga makainom sad sa ang mga bata siya nga na safety ang si Miracle nagkuan gyud siya yan gatonan kay magkuan man na may colors. So, ang iunan ako ang baso Maring kay dili man anggit ang baso. So, na mga kutsara. So, dili-dili gyud atong trabaho Maring kay inahan nga ulay charot. Wala sa ate na sinama ko sa ate kay kuan ko siya tubig. Inom siya tubig. So, gana gyud atong trabaho mga Maring no. Pinaspasa atong trabaho aron lang nga kanang kumpasan atong mga buhaton kada adlaw. Head plato Maring. Oh, wala mong plato Maring. Tapos ang bani pagawa sa atong pinakusgan nga plato ang Tupperware. Balag gamay katong balay, balag namos atong sudan. Pero ang plato, Tupperware man. Bitaw ay kay alang sagara gid bay Maring kay ang kada atong mga pinakusgan nga mga gamit ayan ato kagawas sunay bisita na. Kitay nang tagbalay di ta pa kagamit. Munang mong gigamit Maring ang Tupperware. Bitaw, kada sa Maring ako nasabot nga init among tubig, among kutsara. Pasensya Maring ha, Bisaya gini ako Maring daw. So padi pa kay ko kabalumag kanang mag voice record. Daw nahirapan ako magtagalog sa kalisod Maring, mahirapan ako sa kalisod Maring magtagalog kay murag bakikawa man kay ko mamang Bisaya na lang ko mga Maring. Sunod Maring amo na among prituhan. Aliyo Maring itom kay nang aliyo Maring kay among manggunang ko na sa kalayo usahay ko walay tubil. Na Maring, una ginatong limpiwan ang kusina kay mo pagsulusong balay kusina amo una makita nga gamay pa pamang balay Maring. Muna akong binukal Maring nga lemon pangpad diet daw na. Pagbata sa bunta mo na ko imnon. Ako isa lang ana Maring kay butan ako sa ref aron di dali madaot. Oh. Tapos tada na Maring kay kada siya paabutan naman si Papa PJ ana. Naabot ta si Papa PJ. Maliyo sa si Maring kada yung trabaho na instalar siya sa balay. Ilan ni ma'am taga diad. O si Maring mo na ko imnon. Upload na siya Maring habot ka sa init tubig kay aron kuan gamay lang aron pag-inom di ka siya ngalan to. O nahipos ako Maring munang mga habol og una sa akong mga anak kuan na lang nga saka pagpamilo kay napa man sulod nga tulog. Na sila na pa sa ubos matulog Maring sa sala kay gamay pa man balay wa pa man nakuan o pa natiwas katunga pa. Grabe kay ang mama. Kagahapon mo na akong pinilang Marino, anak ko nabutan sa mga sayas, mga bata, kaya ako pa mang pilaw ng drawer. Mga tawil, 5 katawil, kaya tatag sa mig tawil. So, sige na ako nga, ihay-hay sa gawas, kay kuan, kanang lamukon ta, daw bahusan. Dili, agpawan, kay kataranta na sa pa-eskwela, kay dugay man nakamata. Kataranta na. Kinanan, 6:20, makalakaw na sila, kay 6:50 na sila sa lang school. Natuhan mo sila pagmata. Kagabi man na Maring, pila-pilo sa mga hinay-hay nga basa pa kagabi Ang sa Miracle Kaya sa Miracle nagpinting-pinting sa may kaya si baby Ram na pasulod. Naghidagda na mata naman siya pero naghidagda pa siya. Kada mo kuan Maring sa washing, guba na mo washing Maring mo nang laba lang gyud ko sa kamot kay tuliron pa na. Dayon kada mo sa tubangan na hinanger. Kaya ang among drawer nga panghangiray na pa man sa ubos di pag-asa kay ang pag-tracking Maring pasaka man bugat na pa may upat ka drawer dito di na mo masaka-saka. Oo, pinaday ko sa kanang kortina sa inahanta mo ginatong buhaton kay gagmay pa man ang mga bata mo pa di pa sila makatabang kanato. Ako sa pandaran sa kan Maring sa salida sa desktop Maring kay among TV ko ba kay papataod na mo sa wifi katong nag-install nani iya manggion gisaksak daan dobi kay pag kuan nila sa wire kay dito man ditapot sa live wire sa kuan na pukor ni boto kaayo Maring ni boto kay dito sa among decoder TV na lang ang bayro na ba Maring kay 10,000 7,000 ang kuan 7,000 ang paiton nga pisa daw libre 30,000 dayon ang decoder is 3,600 agay Maring bugat ka sa bulsa. Busy kayo manilhig. Di pa ginamo mapatulid ang TV Maring saon na lang. Busy kayo Maring atiman. Nakamata na si
tudong si bibaram na naog na to kaniha. Ako siligan maring kay wala kada buntag kinahanglan maniligta kay ang bata as mahilig kay sa kuan kuit punit dai panulo din sa baba. O si to si bibaram na sa dudong sa kilid. O dudong mo may tawag ni kuan ate dudong cute kaya. Busy kay inahan. Buntag pa ni Maring, palabot ni among kinan-an. Ako ni butang fumaring, kaya di mo sila maghigda. Nag-andam na ko sa pamahaw, kay si Papa PJ mag-installer man sa balay. Pamahaw na alas 8 na si Papa PJ gani, kay dugay man hato dito sa eskwelahan, dugay nakamata. Kaya dugay sila nga tulog, kaya nag-print out pa man sa ilang project. Si Papa PJ nagkasukas. Andaman na si Papa PJ sa kape. Dili mahimo ang buntag basta walay kape. Maring, tubig din sa kwan. Coffee with milk na siya maring. Kung naay kapat sa milk, naay milk, mag-milk ta. Pero kung wala na, coffee lang. Bitaw oy. Amahaw na mi karon maring. Marato. Bye-bye. Salamat.